Dulaan sa 500 ka mga driver ang nakadawat ning Biyernes, Mayo 22 sa laing hugna sa pag-apod-apod og payout sa fuel subsidy cash assistance sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 7 kun LTFRB 7. Kini subay sa padayong suliran sa mga driver sukad sa pagsaka sa presyo sa gasolina dala sa tensyon sa Middle East niadto pang miaging mga bulan. Sa kinatibuk-an, makabenepisyo sa maong tabang ang mga kwalipikadong public transport drivers dinhi sa rehiyon nga moabot sa 23,000. Lakip sa kasamtangang nakadawat karong adlaw, mao ang mga driver sa taxi, UV Express, PUV ug school transport services. Madala pa uli sa maong mga driver ang 5,000 pesos karong adlaw. Usa sa mga benepisyaryo mao si Tatay Emmanuel Oman, 73 anyos, usa ka taxi driver sulod na sa 50 ka tuig. Pamilyado ug mapasalamaton sa iyang nadawat nga hinabang karong adlaw. Di lang magpareha, usay na kini 500, usay na iwala, usay sad na sobra kay di perminti ang kita. Perminti. Dako kay kitabang na salamat kayo. Gipahinumduman ang mga driver sa LTFRB 7 pinaagi sa Regional Director nga si Abo Samin Matuan nga magdala og gikinahanglang requirement aron masuta kung kwalipikado sa maong programa. Ni-require natin sila na magdala ng kanilang driver's license para ma-check natin na siya po talaga yung driver na tinutukoy natin. Sa ating lahat, sa ating mga drivers and operators, tulad ng sinabi natin sa una, you can always be sure that the government is doing all our efforts in addressing the problem that we are confronting, itong pagtaas or fluctuating yung presyo sa ating presyo sa gasolina at sa krudo. Gisiguro usab ni Matuan nga human sa distribusyon sa mga PUJ drivers, padayon ang subsidy program sa panahon nga moabot na ang dugang national budget alang niini. Samtang, sa Lunes, Mayo 25, hayan sa kalibo ka mga PUJ driver ang giingong makadawat sa susamang subsidy. Gipadayag sa pipila ka mga driver din sa Sugbo nga dakong tabang na ang 5,000 pesos nga fuel subsidy, ilabi na nga walay kasiguraduhan ang ilang kita sa matag adlaw nga pagpamasada. Kini si April Jane Cabalida, CNU Com Intern, alang sa MyTV Cebu.